contingent. They are from Quezon! Pasalamat Talabugta. Ang sunod na pasundayag, maghulagway sa kulturanhong pamaagi sa tribo Manobo Matigsalog sa Quezon. Kini magabakita sa ilang suod nga relasyon sa yuta o kaligon taliwala sa kalamidad, pinaagi sa ilang tradisyon o lawom nga pagtuo. Isip magbalantay sa kinaiyahan, ilang pagdumala, nag-ugat sa pagtuo nga ang yuta mao ang naghatag sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Sama sa lagot mong kamote, bingala ug mga tanom nga medisinal. Sila usab adunay kahanas sa pagpanglitag ug mga baboy halas, sa larong ug mga kalasanong manok. Sa dili pa sila mag-uma, sila mangayo og pagtugot gikan sa mga espiritu sa yuta og ritualan ang tanang mga hinagiban og brangkaso. Sila nagmaluumon nga pinaagi niini, tagaan sila ni manama ug mabungahon nga ani. Ilang gilampas ang kayutaan isip pagpangandam sa ilang pagpananom sa humay, abaka ug mais, pinaagi sa talupak mamugas nga mao'y sayaw sa pagpananom. Ila kining gibisbisan gamit ang sugong diin nagtubo nga himsog ang ilang mga pananom. Nang labay ang panahon ug ang ilang mga tanom nagkahinog. Apan usa ka adlaw, nagpakita sa kawanangan ang panon sa mga uwak, timailhan sa delubyo. Wala nila damha ang pag-abot sa mga balisuso o buhawi nga milampurnas sa ilang mga tanom. Nagkaguliyang ang tibuok tribo ug natumba ang mga pananom nga naagian sa balisuso. Sila nangamuyo og misinggit, magbabayak, talabugta, bulibikoy, nga kinantahan o ulahingan aron sa pagsangpit o pangsawig sa apo. O diha-diha gidungog sa talabugta ang ilang mulo o gipadalhan sila og espiritu sa mga langgam nga ming-abog sa balisuso. Ilang gipakita ilahang dakong pagpasalamat pinaagi sa panalabugta o gipasidunggan si kadayag igbabasok ang Dios sa tanom. Ang mga katawhan sa tribo nagtapok sa usa ka pamamahandi nga nagapakita sa ilang lawom nga koneksyon sa yuta. Sa maong selebrasyon, ang tribo ug mga kalihukan sama sa pagpakita sa pamaagi sa ilang pagsanggi o paghagot para mahimo kining abaka. Gamit usab ang giukan, diri makita kung giunsa paglahi ang humay sa iyang punuan. Ingon man ang pagaling sa humay ug mais, gamit lang ang bato. Bukinon, ania aron magpasundayag ang katawhan sa Quezon kung asa ang lumadnong kultura nagmalambon og sila magpasigarpohon nga tanan gikan sa tribo Manobo Matigsalog, Papulos, Kingokong. Matigsalog amon ang panoy ganat sungod goy. Umawon na yung kakalaya biyang iloso ang bunsod goy. Panoy tamubiang kamatang na olong-olong kabaloyan.
kakalayak so uya ka sa inis siguro
number 2, Quezon.